Karong sunod buwan pa ipahigayon ang pagkuha sa mga DNA samples sa mga namatay sa nahitabong trahedya sa kadagatan. Ang Philippine National Police mo'y manubag sa gasto niini. Matud ni Dr. Benjamin Lara sa PNP Crime Laboratory 7 nga mogasto og 20,000 pesos ang PNP sa matag usa ka specimen sa DNA. Ang kapulisan mo'y manubag sa galastuhon sa DNA testing kung binuhatan sa tao ang panghitabo. Samtang ang National Bureau of Investigation ang manubag sa galastuhon kung dala sa kinaiyahan ang hinungdan sa katalagman. Whether to request for assistance from the Interpol with regards to DNA examination would come from our national headquarters. However, if the recovery operations will still take a long time, then we will be bringing a first batch there sometime karong first week ng September. Nikabat na og 91 ka mga patayng lawas ang na-recover gikan sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas. Ang uban nga mga lawas dili na maila tungod sa kadugay na niini didto ilawom sa dagat. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Pito ka mga lawas sa tawlakip sa usa ka bata ang nakuha kagahapon sulod sa nalunod nga barko. Upat niini mga babay. Usa na recover nga lawas mao kang Emmanuel Balakwit. Kini giila nga uyuan ni Nel Sanchez, pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa lalawigan sa Sugbo. Positibong giila ni Sanchez ang iyang uyuan base sa tinahian sa pagpaopera niini sa appendicitis. Actually ang ikalimang niabot o niya ang ikalima may medyo ning ang iyahang ipang-describe na gisulob niya o katong kwintas niya o ang ihang operasyon sa appendicitis ni match ba. Ang uban nga patayng lawas dili na mailhan. Sa miaging adlaw, ang mga anak sa magtiayong Balakwit miadto sa command post sa Talisay City aron paghalad og buwak sa dagat. Miabot na og 91 ka patayng lawas ang nakit-an gikan sa nalunod nga barko. 46 ang nagpabilin nga missing. Gisulod sa mga technical divers ang mga tourist accommodation og cabin sa barko. Ray Pasaporte, News 5. Nipadayag silang kabalaka ang mga kadagkuan sa Department of Tourism sa seguridad sa mga pasahero sa barko. Buot sila nga makig-alayon sa mga maritime agencies aron mas mapalambo ang serbisyo sa mga sakyanan sa kadagatan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Tungod kay ang Mactan Cebu International Airport lang ang nag-inusarang internasyonal nga tugpahanan sa Rehiyon 7, nagsilbi na ang Sugbo isip access sa mga turista paingon sa nagkalain-laing lalawigan sa Central Visayas. Ang pagbiyahe sa barko, mao gyud ang main transportation sa mga bakasyonista sanglit ang Pilipinas usa ka archipelago. Apan ang Department of Tourism 7 ni padayag og kabalaka sa kaluwas sa maritime system sa Sugbo tungod sa mga trahedya nga nahitabo sa atong kadagatan. Kanang atong services o ang atong facilities atong fast crafts because as you've said they come here through the airport and then they go to the rest of the regions, the 3 provinces through fast crafts. Okay, so concern kay taana kay daghan ng reklamo maguba masangad ngano man na. Tungod ni ini manginlabot na ang ilang buhatan sa pagsiguro nga luwas ang mga pasahero sa mga sea vessels sa Sugbo. Buot usab sila nga mopahigayon og regular nga inspeksyon sa mga barko. Giawhag ni Montesilio ang Philippine Coast Guard, Marina ug mga shipping companies sa pagtinabangay aron maimplementar na ang ilang vessel traffic monitoring system ug aron ma-upgrade na ang ilang mga kahimanan. Apan gawas sa passenger safety, buot usab nga masiguro sa Department of Tourism nga maayo ang serbisyo nga gitanyag ngadto sa mga pasahero. We're sorry but we have to monitor. So the first step was to give them or some of them to undergo the effective customer service seminar. Samtang gipahibaw ni Montesilio nga wa pa sila nakadawat og reports kabahin sa pagkunhod sa tourist arrival sa Sugbo nunot sa nahitabong oil spill, apan bisan pa man niini di nila malikayan nga mabalaka. Mactan Island is a destination for swimmers, even if when you say they will relax for leisure, but then they are there to see and experience swimming, snorkeling, diving. So it is the seas of Mactan, the waters, the beaches of Mactan is the asset
of Mactan Island, no, for our tourists. So, mag-concern jud ta. Hinuon malipayon sila sa gibuhat nga pagtinabangay sa mga LGUs ug pribadong individual sa gihimo niini nga mga coastal cleanup operations. Paingusgan usab sa DOT ang promotion sa Subo aron nga nagpabilin kini nga usa sa mga labing nindot nga tourist destination sa nasod. Andrea Patenia, News 5. Buot ipatuman sa dakbayan sa Sugbo ang bus rapid transit system sa dili pang EPIC Summit kon Asia Pacific Economic Forum duha ka tuig gikan karon. Si Mayor Michael Rama kinsa milarga ngadto sa Kaluhan muhapit sa opisina sa Department of Transportation and Communication aron sa pag-follow up sa proyekto. Ang BRT kon Bus Rapid Transit System mao ang ilang long-term solution sa problema sa trapiko sa dakbayan. Samtang short-term program sa sitong pagpaluag sa trapiko mao ang kanunay nga pagpahimangno sa publiko sa pagsubay sa mga traffic rules, apil na ang mga lagda sa parking. Sumala sa sitom, dulan na usa ka libo ka mga violators ang naisyuhan og citation ticket tungod sa illegal overnight parking. Kini human mireklamo ang mga bombero nga ang mga sakyanan nga giparking dapin sa dalan ang sagad nga hinungdan nga maglisod pagsulod sa mga lugar nga nasunugan. Na Sitom is serious with regards to the atong operation sa illegal parking, sa overnight parking. Sukwahe sa ilang pag-angkon nga malampuson ang ilang kampanya batok sa illegal nga drugas, kapulisan naglisod pagbukod sa mga drug lords dinhi sa Sugbo ug sa rehiyon. Suginlimi, King Perez. Misaka og 109% ang crime volume sa Rehiyon 7 sulod sa Enero hangtod Hulyo karong tuiga kun itandi sa susamang panahon sa miaging tuig. Naguna ang theft kon ginagmay nga pagpangawat sa labing taas nga insidente sa krimen o gisundan kini sa physical injuries o robbery. Mato ni Police Superintendent Armando Radok sa Regional Investigation and Detective Management Division nga misaka ang gidaghanon sa krimen tungod giapil na pag-ihap ang mga petty crime sa matag barangay subay sa mando sa PNP Central Office. This includes now the barangays. So that all regional, provincial, and police stations are mandated that crime incident recorded in the barangay should be included. As you can see, there is a significant increase, and this is the reason why there is an increase in crime volume because of that mandate coming from the chief, knowledge that our chief of the Philippine National Police. They do something. Mipahibaw sab si Regional Intelligence Division Deputy Chief Police Superintendent Rex Derillo nga padayon ng ilang pag-monitor sa tulo ka dagkong sindikato nga utok sa mga petty crime sa Cebu City. That is our problem in law enforcement. Ang problema namin sa mga minors. Ang dakpo na to, i-endorse sa DSWD in a few days. Nagawa sila. And some people are using these minors to perpetrate crimes. Kaya kabalo mo sila, they will not be imprisoned. Gipahibalo usab sa kapulisan nga nagmalampuson sila sa ilang kampanya batok illegal nga drogas. Matod nila ilan ang nailan ng 8 ka mga drug lords nga nag-operate dinhi sa rehiyon. Upat niini nag-operate sa dakbayan sa Sugbo apan naglisod sila sa paggukod niini. Lisod mga level 1 kay ang mo-classify siya as level 1, they are capable to dispose 30 kilos of shabu. So basically sila yung mga financiers na mga level 2 drug lords. King Perez, News 5. Dili una i-record sa kapulisan ang mga sumbong sa mga langyaw nga mudangop sa mga police stations aron mo reklamo nga sila gikawatan. Kini human mga reports na abot sa kapulisan nga dunay mga langyaw nga mangilad nga nakawatan sila aron makaklaim sa ilang insurance inigbalik nila sa ilang nasod. Ang theft o snatching mao labing daghan nga insidente nga ang mga biktima mga langyaw. Sulod sa Enero hangtod Hulyo karong tuiga, naay natala nga 313 ka mga insidente nga naay kalabutan ang mga langyaw. Number of complaints raised to our police stations
Pero hindi na sila mabalik after obtaining police reports. So, we advise our police investigators not to easily issue police reports or police blotter. They have to investigate first. Dili sa nila i-record